Today's vlog, mangunga kami ni Kulot ng kuray. Yan. Dadalawa kami. Busy yung iba. So stay tuned mga kabosing. Guys, yung pagkuha nito, hanap ka ng butas. Sa ibang lugar, dun sa isang pinagkukunan namin, dudukutin mo lang. Dito lalagyan mo ng putik para lumabas. Kulot. Agar arudok ni tatan. Si kamalan. Takal ni. Hindi lang siya. Nasi kakaro. Ano tama? Lawang lala. Yun. Maipik ka tala. Yan. Okay guys. Oh. Meron din sa makas. Apa na bag mga rumorin niya. Oh, baka dapat dagita. Babae. Dapat na pinaot ko. Na? Ano kayong kasitas mo? Baka madali pa. Oh. Guys, lumabas na yung nandun. Nakuha na ni Kulot. Yan dito. Babae ulit. Dakala. Malaki guys. Yan, dalawang babae na yung kuha. Guys, yan guys, lumalabas na naman. Malaki. Yung mga huh? Cute. Ang cute guys, good size. Ano, pangatlo. Yung yan guys, pang-apat oh. Nagbasi. Ganda sa mga kay Kulot. Labarwaran pa yan. Sibukan pa eh. Yan guys, meron doon. Kamol mo. Ayan na guys. Yung magaling tong si Kulot. Yan guys, oh. Meron pa dito guys. Oh. Nini. Yan guys, oh. Gamarto. Oh, dalawa dito guys. Ibuda pa gitu eh. Hinala mo? Kinuha mo na? Kinuha niya na guys. Kurang danam na. Oh, dinadalawa pa niya oh. Magaling tong si Kulot, dala-dalawa. Yan o. Dala-dalawa ang kinukuha. Magaling kang hayop ka. Ay tani. Naalamon? Tamisa? Lipit pa lang. Han ejay banger. Gab-gaburan mo. Yan. Apo. Munog samot tang. Data. Yung guys, oh, tatlo na.
Ano nakuha dito? Eh? Oh, nabali yung ano si pero nice. Ayan, guys, 4 na dito. Oh. Ito sila, 8. May kasama na naman ko. Ayan. Limor ka tig peso ay tangko. Yes, oh, yan. Oh. Ito yung nandyan. Kamulo mo. Guys, kukunin na ni Kulot. Yun. Lumabas na kanina to eh. Yan. Nagsoble. Baka bumalik guys, baka bumalik. Yan. Yan. Ulit mo ah. Nagpapasay. Maya. Tatawaan na tayo. Yan guys, meron na namang isa dito. Yung malaki na to. Ano? Lalaki. Lalaki guys. Hahay. Nice. Yan. Oh, 10 na. Mas maganda pa sana kung nagdala kami ng merenda. Wala kahit ni isa. Meron na naman guys. Ito oh. Ayan na. Parang pa. Bala ka ta. Yan na guys. Huwag mong bitawan. Huwag mong bitawan. Yan guys. Oh, ayan. Yan. Okay. Nadapuan yung kamay ni Kulot guys. Yan o. Oh. Yan, malabas na naman guys. Yan. Iya. Na? Apo. Nabunog mo. Na guys, ang laki. Yan o. Oh, misbo pa. Babae. Yan na. Parwarang pa lang. Takol ito yung malaki to guys. Malaki. Yan. Kaya man Kulot. Yan. Babae ulit. Tatapos ka. Nakunog pa yun. Nagamatam? Oo. Kalim di ba na? Takot eh. Ibatakon. Nagbatamam? Ibatakon. Bata. Apo. Na? Okay, nagkamarit. So guys, hirap ko din. Yan guys. Oh. Pagkapsok pa dito yun. Naipit ka pero may. Mana ito? Ilan na yan? Madami-dami na rin guys. Guys. Tampin sila ito.
Adan. Oh. Doon sa umalat ang nung kadon mga Jobe. Malamat alay no ka? 20. 20? 25 kasi dyan. Yan si Temeng guys. Sakto dyan, alam tayo dyan, kabutan eh. Papandawin niya yung ano, screen niya. Wala, babasaki din. Na trail. Idatatay ko. Yes. Yan guys, papandawin ni Temeng yung screen niya. So, sapaw. Eh, kita mo. Alam mo, Meron guys. matay no ka dito. Ha? Alam mo, matay no ka. Tignan nyo yung ano, may along pipinig kasi. Yung bis na nangangagat. Nakagat ako dalawa. Sakit. Tawa Sa buko ko. na. Pero ibang butas yung ano nilalabasan. Parwarum datang. Ito, tani Temeng, si Bugam. May backup kami guys. Temeng. Ito, tani baba na ito. Tapos sa kape ah. Dadakil sa ang aji watateri muar. Nagpapakahirap guys. Oh, lalaki. Nice. Hmm? Ah. Kamu. Ini guys, oh, si Temeng. Kaya na ito Temeng. Yan na guys. Grang mo. At dabo na sa balay. Wala. Walang pa eh. Aning dati kulo na tuyo. Oh. Lalaki. Napakita mo. Wala. Wala na pala. Sika mo na. Ya, sibukan pa yan. Ni? Nang nilayin dito. Ayan na guys, kuha. Ako na ko. Ipit gaya. Oh. Yan. Another one. Oh. Woo. Ang daming gamaret guys. Guys. Ini na DVD na. Ha? Na rin mo. Nene JB na. Ako. Lumaban. Yan, nakakarami na guys. Baka patay dagi jik kulo baka kinalidan. Temengan. Temeng. Yan guys, uuwi na kami. Bali 26 lang yung nakuha namin. Saka si Kulot, saka si Temeng. Yan. Yung nakuha namin. Yan. Ito. Halit lang naman. Hindi ganong karamihan. 26. Oh, ang dami dito. Ayan guys.
Ada pa isa. Totoman. Oh. May matapagkargaan yun. Dami yan guys. Hindi kita. Ito yung nakuha namin guys. Ang dami. Good size. Pera doon oh. Ang liit.